Mga dol, kumusta ang tanan? Tiyanang! So, ga-recording ko og original song, tribute song or alma mater song para sa usa ka eskwelahan sa among lugar, mga dol. So, abang-abang ta mga dol ha. Kay grabe na ko kahago karon para mahuman lang gini para maka-forward ta. Gi-record na ko nga original nga Bisaya pod. Pero mas giuna na ko ning kanta para sa school, mga dol. So, update lang ko ninyo mga dol ha. Kung nahuman na, makita man na ninyo, ma-upload na ko. Bisan kini nga kanta, ako ni upload diri sa akong channel mga dol. Ako ni upload. So, kita ninyo nga atong dagway nga murag murag ka nang gipasagdaan. So, pero okay ra. Bahala ko ligo sa muma ng kanta. Maligo bitaw ko mga dol. Maligo pa daw ko. Kada adlaw pong kumaligo god. So, update lang ko ninyo. So, atong kuan dire organ, keyboard. Kaya kay tag brand Kita ninyo ng brand oh. Siyempre, nakayamaha na mga dol. Kay sa magkontak ng mga medyo kining babaog mga speaks. Diri kita sa high speaks mga dol. Kay para nindot siya So, ang kanta butangan na to og mga bulak-bulak para nindot siya paminawon. So, madunggar na ninyo. Ako naghimo sa beat, ako naghimo sa tono. Original nga tono, original nga beat, ug sa mga instruments nagdagdag ako na mga dol. So, busy kayo ta, no? So, mo lang na mga dol. So, mo-update ra ko ninyo. Bye-bye and God bless. Shoutout kaninyong tanan. Bye-bye.